Pag si Kalahi Seeds maghatag og project, it's not all about the project itself, but of course para ma-empower ang community. Most especially sa mga women. Ang self-confidence lang jud pud kaya din nako ni siya. Dili na ko dapat maulaw para sa ako ang komunidad. Ganahan sila sa proseso sa kalahi. Tungod kay ang iyang proseso, kuhaon nila kung unsa ang mas need sa katawhan. And then mo to'y proyekto nga ihatag nila. Ang Kalahi Seeds isip programa sa DSWD o Department of Social Welfare and Development dinhi sa Sarangani Davao Occidental, usa ka programa nga nagahatag og oportunidad sa matag katawhan nga mapasibaw ang ilahang gustong buhaton nga disenyo para sa ilahang komunidad. Sa pagpagahom sa katawhan, aduna kita ginatawag na Community Empowerment Activity Cycle kung asa mao kini ang mamahimong ang mga activities nga pagagamiton sa lokal nga komunidad aron nga mabansay ang ilahang kahanas dinha sa pagplano, sa pagbudget o sa pag-implementar sa mga proyekto nga mo-address dito sa panginahanglanon sa matag katawhan sa matag kabaranggayan. Nagpasalamat mi sa Kalahi kay kami gi-train, gi-empowered through CDD process, and then nakahimo mi pag-implementar pinagi sa pag-train sa amoa ikan sa kanang trabaho sa engineer, mag-compute og kanang gitawag og simple analysis, gitudloan mi ana unsaon pagpasa og proposal ito sa atong funder. Nakaagi na ta ana. So dako kay siyang tabang pag-implement tungod kay na-empower man gyud ang katawhan sa barangay. Kay ngano? Una, ang nagatrabaho is atong mga volunteers. So isa sila sa mga benefits, not just only sa duration sa trabaho, but of course isa po sila sa naka-benefits, direct beneficiaries sa maong proyekto. Dako ko kalipay tungod kay bisin senior citizen, apil mi gihapon sa pag dumala o pag gahom sa maong mga project nga kuan sa Kalahi Seeds. Tungod kay empower na ang matag katawhan dinhi sa lungsod sa Sarangani, sila na mismo ang nagasulti kung unsa ang problema sa matag komunidad. Sila na pod mismo ang nagasulbad kung unsa ang posibleng intervention para matubag ang problema nga ilahang kinahanglan. Ang mga proyekto nga nahatag sa Kalahi Seeds sa matag kabaranggayan, nagapunting siya dito sa gusto nato nga matubag nga kapobrehon sa lungsod sa Sarangani. Ang proyekto sa Kalahi diri sa among barangay mao ni siya ang dalan sa kalambuan nga nahimo diri. So dako gyud siyang tabang sa amo kay sa una pangit pa gyud siya kay ni maglisod among produkto gikan sa bukid. Maglisod jud among mga estudyante diri. So karon lipay kaayo ang mga batanon diri mag-eskwela, dili na sila maglisod gud og lakaw kay sa una dagko ang tag-as kay ning mga sagbot diri nya kabatuan. Dako kayong kausaban sa atong barangay. Kay sa una, ang atong mga produkto, mas lisod sila maghatod diri sa sentro kay kabayo pa sa una unya kabatuan ang atong karsada. Samantala karon, pwede na ta dili mo gamit og kabayo, motor na. Pila ka minuto abot na ta sa atong destinasyon diri sa sentro. Samantala sa una, dugay kayo kay baktason pa nila or magpambot pa sila palibot ana. Sa atong mga estudyante, mas ganahan na sila mo eskwela. Di na sila mo absent kay kung wala sila ipamasahe sa motor, mubaktas na sila bisag ting ulan wala na ilapok kay simentado naman ang atong dalan. So last year, 2023, nag-start ang atong proyekto sa Kalahi, mao ang single barrel box culvert. Inubadan usab sa tabang bisan pa sa MLGU, BLGU, partnership sa Kalahi Seeds. So una, dako kay kabaguhan tungod kay ang mga estudyante ting ulan, kung naalang kay raincoat, pwede na ka makatabok. So dili na kaayo sila absent. Ikaduha, nakatabang na usab sa pagpasulod bisan pa sa mga produkto nga igawas ngadto sa neighboring barangay
So dako kay siyang tabang, dako kay siyang impact not just only sa amoa but sa tuang mga neighboring nga mga barangay. Ang akong dako usab nga pagpasalamat sa atong mga community volunteers nga mao gayoy inspirasyon sa programa nga Kalahi Seeds, mas paningkamot pa para mas matarong o para mas mapalambo pag yun ang pagpaimplementar sa mga subproyekto dinhi sa lungsod sa Sarangani. Dako jud kay akong pagpasalamat sa Kalahi nag-abot diri sa amo ang munisipyo. Na-empower jud mi mga volunteers na palambo niya ang among komunidad. Dahilan nga ako na-appreciate ang Kalahi tungod sa dako ilang ambag when it comes sa project kay community-based gud siya. Ginahatagan jud og gahom, ginahatagan og katungod ang katawhan. Well empowered na gyud ang mga volunteer nato diri. Pwede na sila kung kuan pa buhian sa i-deploy nato sa field ana para ma-implement ang atong ang project and then mahuman siya nga hapsay. Magkalahi tayo, Pilipinas!